Sir Cesar sa Cagayan de Oro no, di sakop sa Misamis Oriental. Sir, doon ay pahigayon nga programa karon ang DAR. Pwede ba may mga saysayan sir kung unsa ninyong event kaganihan na ni karon? Niami karon din sa Naawan naron pagdawat sa gipanaan sa atong halangdon nga presidente. Libre na ang among bayronon sa among giokupar nga mga yuta nga distribute sa DAR. Pagdawat yung titulo nga wala na yung encumbrance. Pasalamat ko sa atong presidente nga yan yung patagan o pagtagad sa mga magbuba kay gipati na mo ni nga dako nga malipay nga gawas na may sa among utang o ang among yuta nga among itikan amo na gyud. Kanang inyong yuta sir inyo ginaw gihatag rapod sa DAR sa gobyerno. Yawad kani sa gobyerno. Yawad sa inyo. Pila na mo katuig ginagpuyuan na? Mga almost 25 years na. Amo nang ihatag na karon sa inyo ang titulo. Oh. Inyo na nawaboy bayronon pod nga buwis. Wala na. Amo lang gikondo na baka ang tax ana. Pero gabayad mo sa tax ana karon ma'am. No. Pila po ang imuhang sugod sa imong luna sir? 2.34 hectares. Oh, luwag-luwag. 2.2 hectares na. Oh, luwag-luwag sad. Unsa pa imong ginatanong man na sir? May labi saging mangga. Labi mais. Asa particular sa Cagayan de Oro, sir? Mamboya. Mambuaya. Yes ma'am. Ayan. Sir, basta na po kayo mensahe, no, sa ato ang mga lumilihok sa gobyerno nga gihatag gina sa inyo ang kaygayunan na may inyuhan ang yuta. So ako ipabot sa kota sa Departamento of Agrarian. Salamat ni sa tanan nga mga paningkamot nila mong himo ang tanan para sa among mga beneficiary. Inyo man gi-applyan, sir? Inyong gi-applyan? Ang kanang yuta nga inyong gitukuran ron. Nag-apply mo para mainyuhan na siya? Oh. O sa inyong mga requirements per se, pwede may share? Kanang kinahanglan wala gid may kanang luti. Napanagyan na mo before. Pero dapat farmer gid pod. Oh, of course, kinahanglan nga farmers ka kanang gatingkad gid kang yuta pod. Ang imo mga abot pod sir, asa nimo ginabaligya? Dito sa gobyerno or imo ra gibaligya personal? Ani po sa kuan, sa palibot ra pod namo. Kay aron po mga benepisyo po ng mga silingan. Wala po i-counterpart sir nga kanabitang parebitan ang uban nga kumuhatag yuta tunga dahin mo. Wala po mo ginahatag sa DAR ani nga sa inyong abot mo hatag mo katunga. Wala. Wala man po, wala man na i-require sa mo. Nga mo nga enjoy lang namo ang gihatag ang privilege sa mo. Nya wala limit pila ka tuig inyo na gyud yuta. Wala na. Yan salamat kay Sir Cesar sir. Thank you.